Hello mga kayaya, mayong adlaw sa atong tanan. For today's video, himo na pud tag content mga kayaya. So share ko sa inyo yung aking ganap kahapon sa buntag mga kayaya. Kay Domingo man gahapon nagsimba jud mi mga kayaya kaming tanan. So dili wala day kauban ato ako ang isa ka anak mga kayaya kay wala man diri sa balay. So upat lang mi nagsimba mga kayaya, pero nalipay jud kay ko mga kayaya basta makasimba ming tanan mga kayaya kay usahay dili man jud makasimba gyud ang ako ang anak, usahay kami pud sa kumbana, usaya kumbana dili makasimba kay mao lagi ni naitrabaho sa bukid. So karon ako jud siyang gi porsige gyud mga kayaya nga mo uban sa ko ang magsimba kay ingon ko kaisa lang ni sa isa kasimana. Bahalag wala tay income, ang importante makasimba jud ta mga kayaya. Malipay jud ko mga kayaya nga kaming tanan makasimba nya kay gahapon wala man lagi akong isa ka anak kay dito sa sa balay sa iyang nobya. So kami lang diri nahabilin, so kami lang pud nakasimba mga kayaya. So ako jud silang giporsige, Sabado pa lang daan nagsiling nako sa ila, nag-ingon ako nga matulog og sayo kay mo matatag sayo kay mo adto tag simbahan kay kinahanglan mo simba jud ta para makapasalamat tas Ginoo og tabangan pud mo sa inyong pag-eskwela. Mana mga kayaya basta makasimba jud mi, labi nagkaming tanan malipay jud ko mga kayaya. So mao ni kinahanglan jud magsimba jud ta mga kayaya, magpasalamat ta sa Ginoo sa tanan nga grasya nga gihatag sa aton, labi na jud ang ato ang kinabuhi, ang iyang ginahatag sa ato sa adlaw-adlaw nga kusog, no? Unya panilipdan jud ta mga kayaya kay daghan na biya kayo karong mga balita-balita, no? Sus mo jud na nga moduol jud ta sa Ginoo mga kayaya kay siya lang jud ang labaw nga makagagahom nga makapanalipod sa tuwa mga kayaya. So mao ni mga kayaya diri nami abot nami diri sa simbahan. Unya pagkahuman namon mga kayaya, so nangaon pud mi kay hingyamar naman akong anak nga gutom na daw siya. So sa balay kay wala may naghimos kay kami laging tanan nagsimba. So mao to nagkaon na lang mis karinderya mga kayaya. Unya pagkahuman mga kayaya hinguli na pud sila. Ako nagpabilin lang ko mintas gahulat ko mga kayaya sa akong anak nga sugaton ko sa top down kay mangumpra lagi ko. So mao to tanaw-tanaw lang sa ako sa ukay-ukay mga kayaya. Unya mintras nga gahulat ko sa kong anak kay ingon ko apasa ko dalha ang top down nato og dalha ang mga basiyo sang ilimnon og kanang butangan og tubig. Ang uban mga kayaya maingon sila dili kuno sila mo simba, no, kay sa balay lang sila gaampo, sa balay lang sila nagapasalamat sa Ginoo. Okay man na mga kayaya, pero para sa ko alahi yun na musulod yung kag simbahan mga kayaya kay kami bitaw sa una bisag naami sa bukid nagpuyo mga kayaya. Akong nanay to murag didto jud mi kasunod sa iyaha, mo lugsong jud to sa baryo mga kayaya para lang jud mo simba. Ginadalag jud mi, gahilak-hilak pa mi kay mga bata pa mi ato, no. Ya kay gabaklay pa gid pares karon nga mosakay og motor. So mo to ginadala jud mi sa among nanay magsimba mga kayaya. So diri lang sa taman mga kayaya ako ang for today's video. See you next vlog. Salamat yung support at panunood. Bye, Ampi.